Now, arita mga higala sa atong mga hisgutanan rong buntaga, no? Kay sibaw naman mga kigalaan tong mga huhungihong didto mga kigalaan sa Malacañang ang kining plano mga higala nga pagpuli ni DOT Secretary Cristina Garcia Frasco. Kay wa man gyud mga kigala performance ug ako may mutan-aw mahigala atong evaluate Cristina wa gyud. Wa gyud. Unya kini data nga ako i-present ninyo karon, dili ni mahigala mamakak numbers gyud ni. Dili mabakak. Pero Malacañang, mingo na Malacañang nga wa pa sila plano. Although nang gawas na mahigala ang huhungihong nga nangita na ang Malacañang o ikapuli. Mura ni mga higala ba o kanang naklaro ang performance ba? Tanawon tong performance si Cristina ha? Cristina Garcia Frasco, Department of Tourism Secretary. Wagi ayong performance ni mo dahil Cristina. Prangka-prangka lang pagka-istorya. Nabiyaan ta ang Pilipinas. Dako kay tagbiya sa ato mga silingan nga mga kanasuran. Nabiyaan ta sa Vietnam, nabiyaan ta sa Malaysia, nabiyaan ta sa Thailand, nabiyaan ta dito mga higala sa Singapore ug uban pa nga mga nasod nga ato mga silingan. Straight to the point. Nga ang Pilipinas mga kigalaan, kung imong tan-awon, usa kini ka nasod nga adunay daghan nga mga tourist destinations. Ha? Na ako ipakita ninyo ha, but before any names, ako sang tagad-pagtagad kadali ha. Na kini ugma kini naong na San Cristina mga kigalaan. Kini ni ang tarawa ha. Ang pag-promote bangod sa tourism industry ining klasihan ni Cristina. Mo na nga wa ta magkadimao ining kalakiha dai Cristina. Pagsugod pa lang nimo ang pag-promote nimo sa Department of Tourism nangupya ka. Kinumdum ka ako na ning gisgutan, nangupya ka, pwede matatog mag-shoot diri sa may uslob na may mga butanding kanang pag butang og net. Ha? Mga photos nga gamit manghigala atong imong promotional katong pag-promote kunuhay nimo sa Love the Philippines. Kinuha sa laing nasod. O mauhon naman lang to, mahimo ra og mga intern na unta ito pahimuon sa Mascom. Ang mga photos nga gigamit stock photos sa Google. Lain-laing mga nasod. Nakasaway ta ato panahon na nga nangupya ka, Cristina Garcia Frasco. Manangway ayo ning atong tourism industry kay nangupya ra man ka. Karon hunahon na Cristina wa na ko nangupya. O di na wa na ka nangupya imong naong na pahinuon imong butang. Ato sa ning unahon mga kaigalan before ta magkuhag duga mga updates unya. Labot mahigala sa mga nahitabo sa atong palibot labi na ang binali o mga kaigalan taganta pagtagad. But before ana mga sukit tigpamina to sa ning unahon kadali. Kayong Malacañang medyo ang imong performance nakakita ang mga tao ay ayo gyud. Ha? Wagi ayo. Unsaon pagkaayo nga og di mangupya kay kana magud mohimo kag mga promotion nga mao ni inyo makita sa among nasod. Unsa bang hitabu'a nga ang kuha nga mga pictures di ra sa Google. Kana mga tourists nga gusto mo suroy ang ilang interest ana nga adto tay Pilipinas kay mo nito makita mo ni dito mo ni mo una. Ang fisherman mga higala nga nagbutang og net gikuha sa Thailand. Kadagha mga mangingisda diri ay naro mga fossil o. Nangupya ka. Unya karon wa na ka mangupya kunuhay nasawayan ka to pa mangupya. Ang imo po hinungnaong may magibutang. Ato lang ni agi katawa. Di man ni malimod. Dili ni malimod. Cristina, tanawa ha. Ato ipakita lang ito names. Kaya magipakita nga mga nasod names niya, oh. Mo ning data, oh. Asa man to mga countries names. Sige ko no, itong atong imong gipakita. Primero names. Kani, oh. Ha? Ang tourist arrivals in Southeast Asia, di lang natin mo compare dito sa Europe, ka na mga US. Di lang natin mo compare. Arita sa mga silingan lang. Now, ako ipakita ninyo, ha. Ang January to August 2025, mao kini mga higala ang imong makita nga resulta makaigalaan sa tourist arrivals. Og moingon kag Thailand, doon na daghan kay mga tourist Thailand ay. Grabe yung Thailand ay. Mayo pud ang ilang kuan good na mga packages. Imagine ka ha, kanimo imong trabaho unon ta Cristina.
ba mga hotels, kining mga atong mga flights, ang pag-package ba kala kana ba magpa-attract tag mga turista, di kay magsige man lang kag ribbon cutting god. Hala, ribbon cutting, hala. Imo mga pictures na diha sa kwan. Tara mo, kini di man ni mabakak. Facts kini. Ang Thailand, 21.8 million tourist arrivals gikan sa January to August. Ang Vietnam, 13.9 million ka mga tourists. Ang Malaysia, 28.24 million. Ang Singapore, 11.6 million. Indonesia, 10.4 million. Pilipinas, 3 million ra. Unya di ka mauwaw. Wa gyud kay hunahuna dihang mo resign na lang ka mo voluntaryo na lang kag-resign, Christina. Straight to the point. Ha? Palpak na katong pagsugod nimo, palpak kay imong pag-promote. Dili man ang Pilipinas nga ang mga tourist good inday, na? Indes Christina. Wala ka kaigo ba? Wa ka kaigo sa unsa pag-promote. Ang ato i-promote ang ato nasod. Mas daghan ta og mga tourist spots din natural pa gyud ang taon dikin. Ngadto kag laing nasod gani mga higal kag mga beach ngadto. Gihimo-himo naman lang na. Ba't kita natural kayo? Kini atong Boracay, kanang Camotes nato, kanang Bohol, ang Palawan, natural kayo. Lupig lang ta sa promosyon, kaya mangupya ka manggod og lain. Karon wa na ka mangupya, imong naong hinoy gibutang. Dili na mo ari mga turista tungod sa imong naong, Christina. Yagi talan ay katawa ha. Kanang Malacañang niingon nga wala pa sila'y plano. Pero naanay sibaw na kayo nga nangita na og ikapuli nimo. Paugat gyud ka. Bro, sige lang. Kailam sa tanimo, kaya imong gigikanan mo paugat pa sa to, di man to naog sa Kapitolyo. Bisa gi suspenso na to ala di gyud ay. Na karon bag-o mga kaigsunan ni mga higalay usa ka photographer manggod. Kana resulta ni nga dili mabakak. Inday Christina, wa ka mauwaw ana day. Ako mangutana lang ko ba sa pagdumala sa Department of Tourism, wa ka mauwaw ana, naiwit kita sa ubang kanasuran. Straight to the point. Unya, usa mga higalas mga photographers kini ha. Kini. Kay una nangupya man ka katong astang net nga naglabay og net didto raman ito kopyahas kuan kini ni ang Thailand katong airport runway sa Switzerland. Sus Ginoo ko nimo. Ang rice terraces dito sa Indonesia. Ang katotoang murag o desert dito sa UAE. Ang mga dolphins naghantag mga dolphins ini. Gikan gyapon sa Google. Pagkagabihan nimo. Nya na kadako kay ngayo kay dakong budget para sa tourism na nangupya kara. Straight to the Wa point. ka mauwaw day. Nya karon wa na ka mangupya imong naon na po imong gibutang noon. Kasi mingon Christina inyo ko inyong nangupya karon wa na bitaw ko nangupya manaway gyapon mo. Mura duha ra may option na niya. Mangupya o sa man yung gusto mangupya or dili mangupya pero yung naong ibutang. Unsaon pag-ares turista nga fake man fake ang imong gibutang diha dili man tinuod nga nas Pilipinas. Ikaduha, unsa wa na kanungupya. Unsaon pag-ares turista ang imong gibutang imong naong man, ha? Dili na moy ari ons turista day Christina. Oy, Straight to the point. unsa kanang taon ay ibutang ang mga tourist destinations. Dili ka na imong naong may ibutang tanawa. Usa ka photographer, mao man nagsinudanan ha. Kay usa ka photographer may gala kining galag Max Abasulo. Mao na iyang post. Diyan nagsugod na po karon iyang controversy. Kini Philippine Topics. Mao ni ang magazine. Matod pa sa post ni Max Abasulo, ang photographer, ingon siya, yung pinag-shoot ninyo kami ng Region 1 to Region 13, almost 320 tourist spots, 236 photos, 236,000 photos, 6,500 videos materials. Tapos ito lang pala ilagay ninyo, ang naong lang di ay ni Christina may ibutang.
siguro mga photographer, mga higala, kana mga cameraman, ako na sito-sito sa ako gamay anang ilang mga kuan ba kay gikan man ta mahigala sa GMA kana to, gikan ta sa TV5 o niya pagkahuman. Kinahantod karon nga natin mga Facebook kaman tayo mo nga inig-shoot. Kalabi na mga cameraman day nga mga perfectionist mo kan tira, di makatirahan daghan kay kami gud pag shooting nako kani adto sa kuan na pa man ang akong kinini ang opening billboard ay sa Action Bisaya kanito. Kay ba kay pila ka adlaw mo shoot na? Mga 3 days. Nya mubo kayong pagawas ni kon ba? Nga tumig carbon, nga rimig kuan. Shooting yun. Gipadadaan yun sa Manila o kanang mga production team ba? Kanang akong opening billboard sa una. Grabe na pagkahimo. Duha man na kay usa opening billboard, unya katong usa advertisement. After to mahigala mong Action Bisaya kanito. Dugay grabing shoot oy. Kanang mga kameraman, mga kigalaan nga kuan yun. Daghang mga videos lang kunya pilian nila to. Matod pa ni Nick Abasulo, anining Max Abasulo. Gipashoot sila from Region 1 to Region 13 nga mga tourist destinations, 320 tourist spots. Doon ako ni 236,000 photos. Di magkana 236,000 photos, 6,500 video materials. Unya, sa kadaghan, anawang naging Christina mo napilian? Unsaon pag-ares turista ang kalakiha? Ha? Unsaon pag-ares turista? Muna nga ang mga netizen butang na hinuon itong naong ni Christina dong dagpatindaghan na dong. Tara, Philippine Topics ha, magazine. Kini medyo nalupigan na niya si yang mama nga si Gwen. Kaya kato yung mama nga si Gwen, ang katupang notebook sa mga bata, butang nga iyang naong. Medyo social na si Christina, tawa. Kanyo, ako gitapad ha. O, na names, o. Notebook mahigala, suloy-suloy sugbo, nang naong ni Gwen. Pero lupig ka. Lupig ang inahan sa anak. Kaya ang anak mga higala, di alam mas magasin. Atong tiwaso gisgot mga sukitig paminaw ha. Kay nitubag ang Department of Tourism pero wa matuo ang mga tao eh. Gipanalipdan nila nga kuno kinini ang private company man ning kwan wa sila mag-apil-apil kuno sa editorial decision anang Philippine Topics pero bida ng istoryaha mga sukitig paminaw bida. Atong analisaraw maayo ha. Straight to the Naon point. sa madili ta maiwit sa ato mga higalang tourist destinations nga kining hitamua mga sukitig paminaw por bida. Ha? Maiwit jud ta. Kay ang imong gi-promote di man mao. Katong permirong promotional material nimo. Nangupya ka. Ang Department of Tourism nangupya. Karon wa na ka mangupya, imong naon na po'y gibutang. Dili man na mo'y arion in tawon sa mga turista day. Ha? Mo na nga nitubag mahigalang Department of Tourism matud pa di man kuno sila mag-apil-apil kay kon man kuno kanang Philippine Topics. Matud pa silang argument nga private man na siya, matud pa. O niya private publication, not official magazine kuno na sa DOT. Ina na, mo ilang katanungan mahigala pero mga tao wa mo tuo eh. Wa na mo tuo mga tao ngano man. Numero 1 mahigala kanang Philippine Topics gika-report nga 82 page publication na. Okay, mahimong private na pero mga tao man matao kagahapon dai mga wa may tao gahapon oy. Ha? Wa na ninyo pamalita sa Department of Tourism? Straight to the point. Private unya kamoy nagpalit? Unya inyo gipanghatag og free ngadto sa mga turista? Dili ba na maoy nahitabo? Straight to the point. Mangutana lang ko. Ha? Dili ba na mo'y nahitabo? Miya, wa milabot na kay private man. Pero wa ba ninyo pakyawa og palit kunuhay? Ha? Unya mo inyong gi. Kisa may mo kana lang 82 page nga Philippine Topics nga magazine. Mo publish ka ana mga higalagwa mo'y sa pag-sustain sa magazine ug way kwarta. Ha? Na, nagi sa in front ay pero nalupig niya si Gwen, kay si Gwen naramas notebook, ha? Kini mahigalang anak na agis magazine. Bisag unsa og katarungan ang mga tao di na mo tuo. Ngano mga higala, dili man na first time nimo day Christina inyo man ang style, ha? What's the style? Ibutang ang picture style. Si Gwen mahigala ibutang mahigala ang iyang naong. Unya maupod imong bana nga si Plasco astas kape na Nya ikaw karon na apo kas Department of Tourism impong naong may gi-promote.
Di naman makatuo mga tao na bisan sa pangatarungan nimo kay daan na nga inyong gihimo na daan. Mo na kanang inyong katarungan karon. Lisod na kanang tuuhan. Tanawa, mismo gani ang bingkahan dito sa Katmon inyong ibutangan sa inyong apelyido. Tanawa, kani oh. Oh. Ako na kalabay gyud ko ani. Mabingkahan dito may kalatawa. Frasco. Diya pa'y katong duha dong, paduol tong duha dong, katong sa ka-picture dong na duha lang kabuk dong. Tanawa oh. Tanawa. Ato ikumpara tanawa, Frasco. Zoom in na gud ni dong. Frasco. Tanawa gud. Ato i-zoom in ha. Zoom in gamay dong. Kana dong. Pwede pa ni ma-zoom in? O kana, tanawa ha. Mina sukaan. Ang tag-iya in taon sa sukaan gamay kay ngan. Mina sukaan mas dako ang Frasco. Diya pa'y dugang oh. Edit bingkahan. Gamay in taon ng edit bingkahan. Ang dako ang Frasco. Inyo ning style, oy. Tanawa na gud. Itapad na gud ang magasin dong. Pwede na ma-split ni mo ni. Itapad na magasin. Tanawa, ang mga tourist destinations, mo ba yung butang? Ang imong naong mo'y dako kayo, Christina. Tanawa, pwede mapakita balik tong kandong, itong magasin dong. Tawa ko no. Dako kayo, Frasco. Tanawa na bingkahan da sa, kuan, bingkahan o sukaan. Kaniyo, Mina sukaan. Gamay taon na nga ni ng Mina. Ang tag-iya in taon sukaan gamay kayo. Ang dako na ang Frasco. Amo sa ni tanaw. Sa Philippine Topics magazine imong naong gyud Christina mo'y dako. O sa may kalainan na mo na mga tarungan kani amto mga tao eh. Sus Ginoo ko. Tanaw. Dako kay naong Christina. Mao po ni sa inyong gipamutang anang nabanis Katmon day, Katmon ba niyo Carmen? Katmon. Magkalabay ka ng mga sukaan na bingkahan mo na gibutang. Kana ako nakakita gyud ko mismo. Unya karon mga tarungan mo, adili mo ni mo na ay na lang. Ilado na kay mo resibo. Og ipal-ipalay lang mahigala bida. Medyo ambot lang. Unya ako i-remind Christina, ay na lang pagpalusot ng katarungan, Christina, bida. Pagkamayor pa lang ni mo daan sa liluan, doon ay nagkasulti na ako ganing uban nga kana kunos Frasco ang bana day. Okay na po kunos Frasco. Sa diha mahigala ang nakaasawa ang Christina, pero natakdan. Unsa man ning pagkamayor nimo, di ba ang hastang ID sa senior citizen na imong naong, Christina? Tanawa, asa tong ID senior citizen dong names, be? Na iyang naong, mo di ilang style gyud. Ano yung style nila? Tanawa. Asa man to? Kaya mapalusot na ba istorya gyud nya mo na kay Philippine Topics mo ni mo na mapalusot istorya. Be atong tanaw na gutong kwan. Hasta ang ID sa senior citizen sa liluan na ay naong nimo, Christina. Dalang ID ay. Dala tanawa. Pwede ni ma-zoom in dong. Bahala nila makita ko na unahan lang sa Christina. Tanawa, ang ID na sa senior citizen day, sa liluan, pagkamayor niya, naibutang Maria Esperanza Cristina C. G. Frasco. 5 ka na mga kaigalaan. So, ang kadtong butika in taon, nga mupalit ka mahigala kay magpa-discount ka. Ang senior citizen mga kaigalaan, kini pong mga butika dili man na sa muhatag og tambal kung wala kay ID sa senior citizen. Di man na pwede nimo ingon nga bisa pag ang senior citizen may mopalit, nilinya ang senior citizen maingon man na ay lang nagpalinyaha ari lang di ay sa kuan, di ay sa linya sa senior aron mas mapaspas, ha? Pero pag abot nimo sa counter pangayuan ka na kay senior citizen ID. Bisan pag tiguang ka na kayo, ma'am di na kinahalag ID tanawa akong naong ma'am senior citizen naman taon ko. Dili ma'am, dili sir. Kaya nga mo gyud ang ID. Nag-adto ni mo sa butika, pangayuan kag ID, naghatag ni mo sa ID. Nya naong ni Christina na naa. Delikado pa mahigala di ka matagag tabal sa man nga di man lagi ka senior.
Kinahanglan mo palit kag tambal ka na naara diha sa Liloan o panalitan ng senior citizen maabot og Leyte. Maabot dito sa Samar, maabot dito sa Manila, maabot sa Mindanao ang mga butika dito wa maswito. Tanaw. Mo ni mong ID, di ba lagi ni senior? Grabiha sa nanay Christina, oy wa ka mauwaw na day. Ha? Wa ka mauwaw na day. Alam mo, imong naong naa sa ID sa senior citizen. Dili ba na ipal na gyud nga labihan na gyud? Di pa lang ta on the air karon porbida. Inig adtos butika, bisa pag senior citizen na imong naong di na kinahanglan ID sir tanaw senior citizen naman ko. Dili gyud ma'am, di gyud sir. Ang ID gyud mo pangayoon. Hatag kag ID, nighatag sa ID mingon po nang kuanday. Naa kay booklet, ha? Daghan-daghan pagpangayo ng butika usahay makaingon lang kagadugayan nga. Ayaw, palit na lang ko day. Muhatag ka mahigala bisa pag senior citizen ng imong naong di katagaan kay pangayoan ka sa ID. Inig ba kahatag kag ID mingon asa man ang booklet? Wa gaba. Muhatag kas booklet nya unsa man ang booklet nimo Christina nalapuy naong nimo. Tinuod ba nga ang booklet nimo sa imong pagkamayor doon na po imong naong? Paghatag nimo senior citizen ID plus ang booklet, moingon gyapon butika day asa man ang resitas doktor. Mana kining imong pagkaipal ba? Ay na lang palusot-palusot pag istorya nga private mangguna ka ng Philippine Top. Ay na lang taan ang istorya ha. Ang mga tao di na mo tuo ang mga istorya ha. Labi na nga kanang 82 page nga publication unsa man na sila mo publish sa mabuhi lang sila lang. Unya unsa man gyud ang ilang editorial diha indekin ang ilang desisyonan kana yung imong naong gyud mo ilang i-promote. Hasta pod mga netizen wa na mo tuo. Kita ka imbes kay i-promote nimo ang mga tourist destinations, imong mga naong may imong i-promote, tanawan na inyong Department of Tourism nga Facebook page. Happy tanang naong ni Christina na. Mag-ribbon cutting, mag-signing of MUA, bisag unsa na lang, mabanay arion sa mga turista. Wa gyud mamao. Wa gyud wa kakaigo. Napay imong hapitanan sa Sugbo day. Pilay budget. Hapitanan Sugbo na butang-butang mo mga buildings dito sa mga kuan kay hapitanan Sugbo. Kisa may turista mo hapit-hapit ang inyong hapitanan. Nya ang hapitanan Sugbo gilakan, ha? Nagasto-gasto lang kwarta mo na prangka-prangka pagkaistorya. Gasto-gastong kwarta mga sukid di paminaw. Why gamit? Ha? So kining imong liderato Christina Garcia Frasco sa Department of Tourism palpak kini. Palpak nga liderato. Kay ang pag-promote nimo sa man tong iyang kuan mga netizen dong ay gimuhimuan na hinoon sa kuan dong katong Boracay, mga Palawan kani oh. Oh, kaneo top best places to visit in the Philippines naong Christina. Dahil hibutang Boracay na naong Christina, dahil Palawan naong ni Christina, di ay Bohol naong ni Christina. Unsaon man taon pag lambo sa tong turismo anang kalakiha. Unsa ang paglambo sa turismo anang kalakiha? Unya karon tanawa balikan na to dong be aron ma-emphasize na to dong katong mga countries dong atong mga nasod kasamang names. Ang Pilipinas puting iwita. Puting iwita taon. Pagka makaluluoy mga kagilan kini magong atong tourism industry ba. Makatabang ni sa atong ekonomiya. Ngano man ang mga hotels, ang mga restaurants, ang ilang mga kanang mga tourist mo invest magdam gid mga kwarta kanu mo are. Sumutuyok ang kwarta mo tuyok ang atong economy. Imagine ka even ang mga Filipinos, Christina Garcia Frasco. Even ang mga Filipinos mas mo prefer sila mo biyahe sa Vietnam, mo biyahe dito sa Thailand, mo biyahe dito sa Singapore, mo biyahe sa gawas nasod dayken. Kontra sa mo biyahe sa atong kaugalingong nasod. Ang mga mag-local tourist ka kay mas mahal pa ang biyahe ka mahigala sa atong kaugalingon kontra sa mga tukas gawas nason. Straight to the Naon point. sa man ang pagkitabuan mo nang tanay imong gi-address. Ang Vietnam mga higala, ang ila ditong in charge sa tourism indekin nakig-meeting dai sa mga hotels.
mga hotels, mga airlines, nakigmeeting nga, saan ta man eh, nga mag-package ta aron nga mo-attract ang mga turista nga mga ni. So tuod man mga higala, may blambo kayo by way of percentage, dako kayo og percentage mahigala ang Vietnam sa ilang paglambo sa ilang turismo. Imagine na ka, tanawa ha, balik ko na ko ha, Indonesia 10 million kapin ang mga tourist arrivals from January to August. Singapore 11 million kapin. Vietnam 13 million kapin. Thailand 21 million kapin. Malaysia 28 million kapin. Nya Pilipinas 3 million. Wa ka mauwaw dai Christina? Straight to the point. Ha? Wa ka mauwaw? Resulta na sa imong pagpangopya sa promotional material. Nangupya ka permiro. Karon wa na ka nangupya mo naon na po'y gibutang. Unya patuohon nimo karon na palpak na kakaron na imong naong gibutang sa magasin. May ka dili man kay di man ni official magasin ay lang ta ana. Hasta sa ID senior citizen naa na imong naong ay. Mo na nga kanang palusot nimo, ha? Nahibaw na mga Cebuano ana. Mo na inyong style. Daan pa na kani adto. Natakdan ka na lang Christina. Not just number one, simply dominant. Not just number one, simply dominant. Straight to the point. The attorney Rufil Fernandez Banyo